Maglalakas sa itong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, maglalakad sa itong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya, lahat ng pupuri sa kalangitan, lahat ng pupuri sa kalangitan, lahat ng pupuri sa kalangitan. Tunay na masaya, wala nang pagsuko sa kalangitan, wala nang pagsuko sa kalangitan, wala nang pagsuko sa kalangitan. 95.3 FM. 95.3. Lahat pumapalakpak sa kalangitan, lahat pumapalakpak sa kalangitan. Tunay na masaya, wala nang iyakan sa kalangitan, wala nang iyakan sa kalangitan, wala nang iyakan sa kalangitan. Tunay na masaya, tunay na masaya. Halina't umawit sa kagalakan, purihin siya't pasalamatan, sa himig ng awit di mabibilang, sabay-sabay sa palakpakan. Halina't umawit ng haleluya, sa ating buhay siya ang ligaya, siya tayong daanan, ang katotohanan, umawit sa kagalakan. Halina't umawit sa kagalakan, purihin siya't pasalamatan, sa ibig ng awit di mabibilang, sabay-sabay sa palakpakan. Halina't umawit ng haleluya, sa ating buhay siya ang ligaya, sa tayong daanan, ang katotohanan, umawit sa kagalakan. Halina't umawit ng haleluya, sa ating buhay siya ang ligaya, siyang tanging daanan, ang katotohanan, umawit sa kagalakan. Halina't umawit ng haleluya, sa ating buhay siya ang ligaya, siyang tanging daanan, ang katotohanan, umawit sa kagalakan. Pag si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay manghanda, upang sila ay di parusahan, doon sa malaking hukuman. Pag si Jesus ay darating na,
Handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksin, sapagkat langit ang puno. Sabihin natin sa iba upang sila ay maghanda, upang sila'y parusahan doon sa malaking hukuman. Pagkapait, pagkapait, tumabilin ka. Pagkapait, pagkapait, tumabilin ka. Pagkapait, tumabilin ka. Si Jesus, andiyan na. Pangandam, araw niya, maluwas ka. Pagkapait, pagkapait, tumubiyak ka. Pagkapait, pagkapait, tumubiyak ka. Pagkapait, tumubiyak ka. Si Jesus, andiyan na. Pangandam, araw niya, maluwas ka. Pangandam, araw niya, maluwas ka. Kay dito sa unahan, kalagani mong iandang. Dala sila sa pagtuo sa manluluwas na si Kristo. Suot-suot sa kasaputan, saka-saka sa kabukiran. Basta luklo sa mga karga, kay si Jesus iwalit ka. Matapos na ginintanan, itantanan pagkagatihan, saka ako sa binuhatan, di kalimutan. Makulitin ang kinabuhi sa pag-alagad kang Kristo. Magbuhat lang sa way pagkukot, araw ng Diyos mahibuon. Kay ito sa unahan, kalagani mong iandam. Dala sila sa pagtuo sa manluluwas ka si Kristo. Suot-suot sa kasagutan, saka-saka sa kabukiran. Basta lulus sa mga karga, kay si Jesus iwalit ka. Medyo matapos kami. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang utong pahandin. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ang gustong uganam. Apan ayaw kabalaga ang pulong sa Dios tinuon ang kuna. Imo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikuto sa balaang kasulatan. Tandaan, butang may katapusan, mahanaan tanan,
Maayong buntag ka na ito sa mga igsoon, Luzon, Visayas, at Mindanao. Back to normal tamang kaigsunan sa itong programa digan sa Shiny FM 95.3 sa tayo sa inyong mga radio. Sa ngalan sa labing halal ng radios, o sa tayo sa kalangitan, sa ngalan usap sa atong station manager, Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usap sa atong general station manager, Reverend E. Marian Matasaw, amin na sa Panginoon, ubos nga lagat, ubos nga amigo, ubos nga higala, ubos nga sabagon sa Ginoo, pagkapaabot ang mensahe, nining matahong ang kabangtanan. Salamat sa buhay na mga Diyos. Tingali mga kaisunan doon ay mga pipila ka mga simana o kapin sa bulan at maka-broadcast. Kamag kayo doon ay mga kakulian. Utang may katapusan. Doon ay mga sitwasyon, mga kaisunan na amay na lang. Patalandungan na pabuton ang isang panahon. Na iyan ay lang sa Ginoo ang tinuod niya pamaagi igan sa Diyos. Wala na pasalamatan ang Ginoo. Wasam ko magdaho mga kaigsunan nga gibalik ko sa normal sa FM radio din sa kabukiran. Akong kabataan kaigsunan atong miglabay nga Sunday pizza 16. Kung kayo namatay na pong celebration din sa Sitio sa maong City Balok mga kaigsunan para sa Santo Niño Tanay City alang sa pag-isyo sa mga life lisensya sa mga alagad sa Dios. Ano na tayo 12 ka mga alagad sa Ginoo nga atong gitagaan og mga license. Adunay license to preach o adunay evangelist, mga pastor, mga gospel worker, assistant pastor, mga kaigsunan nga andam magpagamit sa buhay na ito nga Diyos. Isip ngayon yung mga sulugoon kanunay nagpaluyo diya sa mga bulaton para sa Ginoo. Congratulations everyone, ilabi na sa itong mga kaubanan diya sa pagpangalagad. Pastora Elsie Candelario nga naakaroon sa Cavite, sa Toclo, sa evangelist na ato siya nakauban sa pipila ka mga adlaw ni mawalapit o ato sa nadungog din sa Shiny FM 95.3 sa dayon sa inyong mga radio. Paginabinan ni Reverend Alejandro Paraguya diya sa Palanas, Tanay City, Negros Oriental. Congratulations Pastor Paraguya. O ni Pastor Argos from Bacong, Pastor Argos Arias. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Pastor Nonoy Arias diya sa Kasagangkal mga kaigsunan. Pastor Arnolfo Villa Gantol o sa inyong matang pamilya. Salamat sa Ginoo na magpagamit sa bulaton para sa Ginoo kaigsunan. Pastora April Miacalturan, Pastor George Panerio, Pastora Jinky, Pastora Safara Laglichi, Evangelist Maria Amanti diya sa Tanay City. O akong ipasalamatan ang Ginoo sa pagkulitar ninyo sa trabaho, nagibiyang sa Ginoo kanatong tanan. Although makaigsunan kay December doon na po tayo hatagan o lisensya o nagpadayon ang klase mga kaigsunan diya sa atong ipadayon ang among plano sa klase diya sa Kasagangkal during sa atong pagbisita every month sa maong bulaton para sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa tanan karon nga naminaw sa Shiny FM 95.3 Luzon, Visayas at Mindanao sa mga nagwa sa Facebook Live. Ilabi na ni Brother Jomar Cabual Calago from Pantaw. Kumusta mamulya sa Pantaw, Brother Jomar Cabual? Ang Ginoo magapanalangin sa Matalusa. O kaya sa kay kaluyahan mga kaigsunan nga pinatulungan ni Pastor Argos Nonoy, Pastor Argos Arias o ni Pastor Nonoy Arias mga kaigsunan o sa mga katawhan niya sa dapit sa maong dapit igsoon gipil sa Ginoo silang kinabuhi ilabi na sa mga alagad sa Dios nga pasangon sa iyang tahas igsoon. O sa kinabuhi ni Mamayit Madagat from Davao City. Ano na yung mensahe si Brother Jomar
kabual kalago, maayong sayo nga kapuntagon, diya Pastor Saf, God bless. O sa itong mga estudyante diya sa Bae City, Campus 1, gikan sa first year, Section E and Section Unang D. Tesalonica 5:9. Ang Dios wala magpili kanato aron kita iyang sinutan, kundi aron maluwas pinaagi sa atong O sa tanan nga mga Section B sa third year, mga isuon nga atong gihadulan. O sa mga faculty and staff diya sa Bae City Campus. O sa atong University President, Dr. Noel Yasi, faculty and staff. O sa tanan nga mga department, mga kaigsunan sa nakalaglaing colleges. O sa itong mga follower o listener sa Sign FM 95.3, sa pipila ka mga panahon na wala na makalive, tungkol kayo doon na tayo gi-sit up o doon na tayo gi-paabot nga insaktong panahon. Action. Mao nga ikaw o ako, dili lang kita magdali, dili lang kita magdali sa itong desisyon, tungkol kayo ang Diyos maulang yo'y maghanay ninigtanan. Action. Atong pasalamatan ang Ginoo, labi na sa atong station manager na si Pastor Gideon Candelario. Ngayon lang ko dispensa magkaigsunan tungod kay wala ko ka tambong sa ilang krusada. Atong milabay na Marso City, ini nga bulan na action. Tungod kay ano na po yung mga rason o kinungdan una na depende rin mga kaisunan doon ay dagkong mga pagsulay o pipila ka mga bulan mga kaisunan na wala na nagtingog ang FM radio o na akong ikonsulta sa ito ang general station manager doon na po'y kandidat nga angay na to nga panganda mo tungkol kay ang transmitter diri may isuon transmitter man sa kansumanding kanya ang atong transmitter mao may gamit usab sa mao nga FM radio sa kansumanding tungkol kay atong ipaayo atong gabay nga mga bulan o doon lagi nilabdo ang Ginoo o pabor nga gihatag sa Dios while kalive ang akong igsuon si Evangelist LC Candelario Idanio from Cavite bibalik na usab ang FM radio hining mao akong pasalamatan ang Ginoo sa pagkamaayo kay ikaw ug ako dili gyud niya pasagdan sa bisan unsang kahintang sitwasyon. Salamat sa Ginoo na mensahe si may madagat tungod kay atong mga follower listener Luzon, Visayas at Mindanao ano na nangonsulta kung kanus ata makabalik sa ato ang live dining mo natin nagampot ang mga kaiso na doon mensahe si may madagat. Wow, nabalik na dyan ang 95.3 sa FM Radio. Good morning, Pastor. Salamat sa Ginoo kay nabalik na dyan kalay Pastor Dalagon ang Diyos. Kaya akong ipasalamatan ang Ginoo nilingtanan tungkol sa atong obligasyon sa university o doon na po yung mga kapulian sa FM Radio na wala ang wifi o gaya na ili sila ang bagong tower kanya pinasabto kasi mana o kapit sa bulan yung may suot magbalik usap sa wifi nawala usap ang signal sa FM radio wala nga ming relax ta o pipila ka mga simana o bulan tungod kay nawala man ang koneksyon sa FM mga may dispensa sa tanan ng mga follower ng sini sa Sign FM din sa Balo Sitio Balo palang Barangay Santo Niño Tanay City ya back to normal sa atong programa at sa pasalamatan magaputa mga action labing kamahanan o may kumaon ka nga Diyos Ama tinogdan ang tubuhan sa tanang buta ang panalangin na among ikinabang nag-iya o Diyos among kinabuhi kusog kalabong espiritu Ama. Salamat o Diyos sa mga pag-ampo ni mga takna karon. Salamat o Diyos ikaw nag-amping o nagtipid karon ay kanamo na sa matag-adlaw na mong kalibutan
sa matag adlaw namo nga trabaho, sa matag adlaw namo nga pagpaningkamot para sa among panginahanglan sa matag usa ka pamilya. Ako mga pag-ampo nga na kanimo amahan, ikaw ang Diyos kang Abraham, ikaw ang Diyos kang Isaac, ikaw ang Diyos kang Jacob, ikaw usap ang Diyos ka namo nga among ilagaran kung wala na ilain pa din sa kalibutan. Ako mga pag-ampo Diyos sa tanang mga follower, listener sa Sen FM 95.3, sa tanan nimong mga lagan, sa tanan nga mga katawhan nga may nalukon nga nakanimo, sa tanan karon nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao, ilabi na sa akong wife karon nga nasa Saudi Arabia uban siyang kauban sa ilang pag-travel sa lain sa mga lugar o Diyos kauban sa ilang mga amo. Ikaw mga proteksyon mga bantay, tipigi kanunay ang ilang kinabuhi labaw sa tanan pinasay ikan kanimo aman. Ako mga pag-ampo o Diyos, bisan pa man sa among presidente sa Pilipinas, giyahe siya lamdagi kanunay ang imong matag desisyon labaw sa tanan hatagi siya kahadlok nga na kanimo aman. Sa tanan nga naas karon pangagamahanan Lord, wala kami aram mahimo kuno la ikaw sa among kinabuhi. Ang among mabuhat o Diyos bao ang paghangyo nga na kanimo, mao ang pag-ampo nga na kanimo, maunta biyahe ang matapos sa kanamo. Sa tanan nga mga alagad o Diyos, sa tanan mga pastor, mga pastora, mga apostoles, o sa tanan nga nagdala sa imong mga pulog mga mensahe, hatagi o kalam kay balong kalangitan sa pagsabot sa imong mga pulog mga mensahe. Aron ang imong mga pulog mga mensahe among ikinabuhi samtang kami doon na pa'y kinabuhi dinis kalibutan naman. Salamat o Diyos nga ikaw naghapag ka na mo kagawasan gikan kanimo aron kami o Diyos magpasalamat sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Isa pa man sa tibok na kong panimalay sa mo ang natulo ka mga anak sa kong ogangan o Diyos, sa tanan nimo mga lagan, ilabi na o Diyos sa mindawat sa katungdanan isip ng imong alagad Lord. Aduna sa lida kong obligasyon, aduna sa lida kong trabaho nga imong gisangon ka na mo Lord Jesus, labaw sa tanan nini mga dapit. Tapos ka sa pagpasalamat pinaagi sa imong bugtong anak na mao si Jesus, pinaagi sa ngalan samahan sa anak sa Diyos o sa Espiritu Santo ang tanan mag-inom. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo mga igsoon. Ilabi na sa ato mga follower of listener, ilabi na diya sa dapit sa Kasagangka, Pastor Nonoy Arias, uban sa inyong mga pamilya, Pastor Arnolfo Villaganton, congratulations once again, Pastor April Mia Capturan, Pastor George Panirio, Pastor Chinky, Reverend Alejandro Paraguya dia sa Palanas, Pastor Argos Arias dia sa Bakong Igsoon, Evangelist LC Candelario from Toklong, Cavite City. O akong ipasalamatan ang Ginoo sa mga alagad sa Dios nga mindawat sa katungdanan. Ang Ginoo makahatag kaninyo kalam labaw sa tanan kay balugikan sa Ginoo Exon. Panayon tama isuon.
diya sa pagtuon sa pulong sa Dios ang ato karon nga topic katinawag. Tungod kay dinis kalibutan may daghan kay magpatawan. Og ang ato nga tema mga kaigsunan imailan o di pa matun-an sa pagkatinawag. Muna sa itong kinabuhi igsoon, naghanglangan ini na mahimong alagad, mahimong founder, mahimong pastor, mahimong magwawali, daghan ang andoy. Apan ikaw o ako, kung ikaw tinuod kang tinawag sa Ginoo, siya ang mangitag pamaagi para nimo. Siya ang magpahiluna, siya ang magpaangay, siya ang magplastar sa tanan para kami mo, para ka na koekson. Amen ba? Maungan ining maungan dapit, doon na may mga kakulitan, doon na may mga panahon nga makaundan ta or relax ta pipila ka mga simana o pinakabulan isuon tungod sa mga kakulian. Wala gingon mga kaigsunan dili masabta perfect mga kaigsunan nga tanang trabaho magipil sa Ginoo atong mabuhat. Ang importante ikaw ug ako mahimong mapinadayunon sa tawag sa Ginoo. Amen ba? Dunay mga rason mga kaigsunan ang ato nga live, ang atong FM radio magipiyang sa Ginoo, hindi mga dapit dunay mga kakulian. Pero kung ikaw ug ako tinuod nga tinawag sa Ginoo, hinumdumi ang Dios may magpakita mga pinasay para kanimo. Og dalaygon ang Dios mga isuon magtunormal ta sa ato nga programa, although magkaisunan doon na lang tayo mga schedule nga ato nga gibahig tungod sa atong pagbalik mga kaigsunan. Ano na matay daghang trabaho magipiyal sa Ginoo kanato. Ato karon nga kamatud-an ang mensahe sa Dios ang pagkatinawag. Unsa may ilhanan sa pagkatinawag? Og lahi sa ang pagpatawag, lahi ang tinawag, lahi ang pagkatinawag, lahi ang titawag. Amen ba? Kay ang pagpatawag, ikaw mo'y nagpatawag. Apan ang tinawag, ang pagkatinawag, it meaning to say, doon na siya'y mensahe nga magpadayon sa iyang pagkatinawag. Maunga dining maunga dapit akong i-challenge ang tanan nga mga follower o listener sa Sahel FM. Even dunay mga sitwasyon nga dunay mga panahon nga makaundang ta sa ato nga programa, pero doon na po'y panahon mga kaisunan nga ihanay ang tinud-anay nga panahon nga giridi o giandam sa atong buhi nga season. Akong ipasalamatan sa kalampusan atong milabay nga hapit sa 16 nini nga bulan sa Marso o adunay migdawat sa katungdanan manghinaot ko ay inyo ng kampingan ang pagkatinawag. Ay ang tinuod nga pagkatinawag walay ni bisan kinsa na makakuha sa inyong pagkatinawag. Walay tao nga maka-underestimate sa mata ko sa hinumdumi ikaw ug ako gitawag tas Ginoo. Dili si sister, dili si brother, dili karitula ang nagtawag, kundi mismo ang Dios nagtawag sa matakusa. Kung doon na may mubuli sa matakusa, kung doon na may mo-underestimate, pasagday sila. Kaya wala sila maka hibalo sa ilang gibuhat. Ikalipay ang imong pagkatinawag, ang imong pagpangalagad sa Dios ay ang imong pagpangalagad dili sa karitula, dili sa sikta, dili sa kalibutan,
kundi ang imong pagserbisyo para sa atong Ginoo aron maluwas ang mga tao. Amen ba? Atong basahon ang atong text mga kaigsunan dinhi nato gikuha sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 10. Ay ang tinuod nga pagkatinawag hinumdumi walay ni bisan kinsa nga makababang, even ang presidente sa laing mga naso, even ang presidente sa Pilipinas. Dinis kalibutan mga kaigsunan, daghang magpatawag, daghang magpapili. Apan sa diha nga mapili, kumusta man ang trabaho Tesalonica 5. nga gipiyang sa Ginoo Halos kanila. wala magpili. Gihatag niya ang iyang kinabuhi alang kanato aron kita Hari sa tanang mga hari, Ginoo sa tanang Ato na siya basahon mga ison kuno na mo mga Biblia. Ako gipasalamatan ang Ginoo sa mga panahon na bibisita ang atong akong igsoon nga si Evangelist Elsie Edanio. Naglawig pa siya paingon sa Cavite mga igsoon. Mga ang pribilehiyo o kagayunan paghihatag sa Dios dili gyud nato ni ma-measure o di sa nato ni masukot. Kay ang Dios ang iyang plano dili sama sa atong plano. Ang plano sa tao kasagaran kapakyasan, kasagaran pagdali-dali, kasagaran madali-dalion. Apan kung ikaw ug ako dunay Ginoo, just relax, pailog, paubos, pagpugong sa kabalingon. Hinumdumi ang mensahe sa Dios. Ingon diya sa iyang mga mensahe na ikaw ug ako wala hatagi sa espiritu sa katalaw, kundi yatagan tag espiritu sa gahom, sa gugma o pagpugong sa kaugalingon. Daghang mga tao nga mga ngilngig sa kalibutan, mga inila, mga ilado, apan kulang sa pagpugong sa kaugalingon, napakyas. Atong basahon ang ato karon na teksto mga kaigsunan dinhi sa atong gibasa dinhi sa maong dinhi sa mga unang Pedro mga igsoon kapitulo 1 bersikulo 10. Ato ni basahon mga kaigsoon. Ingon diri sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 10. Atong basahon. Busa mga igsoon paningkamuti kayo nga pamatutan ninyo ang inyong pagkatinawa. Unsaon nato ang pamatuod sa atong pagkatinawa? Hello. Sa atong kinabuhi, isip alagad sa Ginoo, isip pastor, isip apostol, isip evangelist, isip preacher, isip magtutudlo. Unsa may dapat buhaton nato nga pamatutan ta sa mga katawhan sa katilingban, sa simbahan, sa komunidad, sa imong pagkatinawag. Akong basahon pag-usap. Busa mga igsoon gi-address ni sa katawhan. Pwedeng ikaw, pwedeng ako, pwede kitang tanan. Busa mga igsoon paningkamuti kayo. Wow!
paningkamuti kayo. Hinumdumi ang pagpaningkamot, dili na siya matawag og sa pulong lamang. Ang pagpaningkamot wala pa na nahitabo. Apan kung dunay gitawag og paningkamuti gayon, it meaning to say na akay gitrabaho, na akay gibuhat. Paningkamuti gayon nga kapamatud-an ninyo ang inyong pagkatinawag o pagkapinili sa Dios. Kung buhaton ninyo kini, dili gayon kamo mapukan. Wow! Kung ikaw o ako dunay paningkamot, dunay pagkuki, dunay nagmensahe nga ikson sa social media, nakita ko tang mga pastor dili ta magpadungog-dungog na wa tay bugas, wa tay kwarta, wa tay finansya, wa tay kapalit sa atong pamilya. Hinumdumi si Apostol Pablo na ningkamot para siyang kaugalingon. Aron walay ikasaway, aron walay ikapagulbol ang kongregasyon, ay si pastor nagsalig ramanis abot sa simbahan, ay si pastor kanunay ramaning nagkaon. Although ang Biblia adun natay katungon nga mukuha sa abot sa simbahan isip alagad sa Dios, apan ayaw po pagsalig lamang sa abot sa simbahan. Hinumdumi si Jesus ning arnis kalibutan aron sa paghawas sa kalisdanan. Si Jesus ipadala sa iyang amahan nga adunay authority, adunay gahom pagsakmit ni atong dinaog-daog sa timban. Ang prinsipyo paruganan ni Jesus wa siya magpabuhi. Mao nga si Jesus kanunay siyang nag-inusara, apan wa siya nabalaka kay kauban niya ang Dios nga amahan nga nagpadala kaniya. Mga pastor, mga leader sa simbahan, hinumdumi ikaw o ako doon na kay katungod sa pag-clean sa panalangin kita sa Ginoo. Sa amin pinagma upang sa lupa man ay dinis kalibutan mga kaigsunan, makawala sa insakto nga pagtulunan sa mga alagad sa Dios. Kung ang usa ka alagad sa Dios kanunay lang nagsalig sa abot sa simbahan, hinumdumi si Jesus wa siya nagpabuhi sa mga katawhan nga iyang giaris kalibutan, ikaw o ako na. Kung dili unsumay gikinahanglan sa mga katawhan, kaayuhan, milagro, financially, hinumdumi nga nag-ampo si Jesus sa diha nga ang 5,000 ka mga tao walay ikapanihapon ni atong mga panahon. Ang katungdanan sa alagad sa Dios, mao ang pag-ampo, mao ang pagpangalaya sa Ginoo aron ikaw o ako suplayan sa tanan nimong gikinahanglan. Dili sayo nga ang alagad sa Dios nga dunay trabaho, dunay negosyo, dunay pangitaan, kay aron ikaw o ako makatabang sa panginahanglan sa simbahan. Hello. Mao nga dinis komunidad sa katilingban o sa katawhan, dapat ang alagad sa Dios mag-una sa trabaho, mag-una sa sakripisyo, mag-una sa tanang bisang unsang trabaho. Hinumdumi kauban nato kanunay ang Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Pimi Aboy nga nagwasosap sa itong programa. Ilabi na sa mga Aboy family diya sa Bantulinaw, sa Manhoyon, mga kaisunan doon ay may daghang mga Aboy family. Although doon na tayo Aboy niya itong mga panahon ang atong na-under sa atong klase. Atong balikon sa pagbasa, atong ni klarohon iksoon mga alagad sa Dios. Kaya daghang mga komento mga kaisunan nga si pastor naburot lamang sa abot sa simbahan, si pastora nagsalig lamang sa income sa simbahan. Hinumdumi dili o dili kaya
nga isupply sa panginahanglan sa pamilya ang abot sa simbahan kung maurang dunay ato focus. Mao nga ang mga alagad sa Dios nga nakasabot sa mensahe Ginoo, left and right ang pagpugi, pagsakripisyo aron ang mga kongregasyon walay ikareklamo. Ginoo, atong kasamang pagkain. Busa mga igsoon paningkamuti kayon nga kapamatuan ninyo ang inyong pagkatinawag. Ang pangutana unsay may buhaton sa usa ka alagad sa Dios nga mapamatuan niya sa iyang pagkatinawag. Wa pa say buhaton. Kanunay ra ba siyang magpaabot sa abot sa simbahan? No. Instead nga ikaw alagad sa Dios, paningkamot para sa imong pamilya, paningkamot o kugi para sa ministry, aron ilang makita na ikaw wala nagsalig sa abot sa simbahan. Amen. Ingon diri, busa mga igsoon paningkamuti gayon nga makapamatuan ninyo ang inyong pagkatinawag o pagkapinili sa Dios. Kung buhaton ninyo kini, kung buhaton, it meaning to say, kung magbuhat ka niini, dili gud ka mapakyas. Ingon ang Biblia, kung buhaton ninyo kini, dili gayud ka mo mapukan. Wow! Walay ni bisan kinsang makapukan ay ang imong gisiligan, wa ka magsalig sa imong kinadman, kung dili nagsalig ka sa kinaadman sa Dios nga may tag-iya sa imong kinabuhi. Bersikulo 11 atong ipadayon sa unahan. Og niining paagiha, hatagan kamo sa hingpit nga katungod sa pagsulod sa walay katapusang gingharian sa atong Ginoo nga manluluwas nga si Jesus. Wow! Ikaw o ako hatagan kag katungod, hatagan kag authority, kisa may dili malipay kung hatagan kag katungod. Mao nga dinis kalibutan mga igsoon, daghan kayong mga loy nga adunay katungdanan, apan daghan sab nga morefyos sa katungdanan. Lamang ikaw o ako hinumdumi sa diha nga aduna na kay katungdanan, obligado ka nga mo trabaho sa imong katungdanan. Hapit na ra ba mga igsoon? Hinumdumi daghan nga magpatawag nga adunay mamahimong adunay katungdanan, apan sa diha nga adunay katungdanan, kumusta man? Adunay usa ka amahan nga matod pa niya mga igsoon, aduna say mga anak, sa diha nga aduna say katungdanan, usa ka akong naila-ila mga igsoon, ingon siya, tingali iha tong bayaw o iha itong bilas igsoon, isa gamay na lamang akong pagpailog. While kung nagpaayo mga kaigsoon na nagpailis ko o interior o ligid, o niya doon ay usa ka amahan nga ang iyang pamilya samtang ang iyang asawa pag-alanak, tinuon ni siya, dili ni siya tumutumo, dili na ako i-mention kung asa nga lugar, pero usa ni sa kadakong pagtulunan sa gitawag obligasyon sa amahan, obligasyon sa inahan. Iyang asawa mag-alanak o niya ang bana na may lira kay pistas ilaha nya. While sila nag-istorya mga while ko naghulat sa gipailis na kong ligid, kay mo adto ko sa bayawan igsoon atong labay nga adlaw, direkta ko sa dumanggitin atong mga panahon atong magkaidon ako'y transaksyon usab. Matod pa sa nag-ilis og ligid, gamay na lamang nako na pailog na ng tawhana, makatilaw kinanako. Ning salmot ko mga igsoon, isip alagad sa Dios, wala sab ko magpailang, ako silang giingnan
doon ay naminaw igsoon mga nagpaayos sa o mga motor, kitang amahan, kitang inahan, sa wala pa ta nagminyo, nangandoy tan adunay katungdan. Ikaw papa, ikaw mama, sa wala pa ta musulod sa kaminyoon, una-una ang daan ang itawag o obligasyon. Obligasyon, nagpasabot, obligado ka nga mo trabaho sa imong obligasyon. Dinis katalingban, hapit na ang piniliay. Daghang magpatawag, daghang magpapili, apan hinumdumi sa diha nga ikaw mahimong tinawag o manapili nga tinawag, kumusta man. Maunga sa katilingban, even ang tibok Pilipinas, even ang tibok kalibutan, biblikan na igsoon, kung ang nagdala sa nason, even ang Pilipinas, even ang laing mga nason, walay kahibalo, labaw sa tanan, walay kahadlok sa atong Ginoo, makaluluoy ang mga tao. Maungan ning salmot ko mga kaigsunan sa ilang subilanon, ako silang gingan, kitang papa, kitang mama, kita mao'y haligis sa pamilya. Watay angay nga moingon sa atong mga anak, nak ayaw na ninyo buhata kay mga watay kapuslanan, bisyos kalibutan, otro sabtang bisyoso sa katilingban. Dapat ikaw mama, ikaw papa, ako o ikaw nga adunay pamilya, mag-una mo sa trabaho para sa atong Ginoo. Kita mo'y una nga lantaon sa atong mga anak. Wala sila nitingog mga ekson. Unsaon man sa pag-ingon sa atong mga anak na si papa o si mama mao'y mahimo na kong idolo o mahimo na kong inspirasyon sa kinabuhi nga utro ng bisyoso. For example, klaroho na to ni, palahubog ang amahan, sugarol ang inahan, onya ang mga anak, kumusta man. O sa may atong ikapro sa atong mga anak, nga moingon ta, anak, ayaw mo anak, kay wa mo'y maayong kaugmaon anak, onya kitang papa o mama, utro kutang buluyagon. Hello, doon ay mensahe si Pastora Emedian Candelario from Saudi Arabia. Blessed morning og sa tanan nga mga pinanggang viewer og listener sa Sign FM 95.3. God bless everyone. Mayong buntag kanyong tanan diha pastora uban sa inyong kauban. Og ang Dios magapanalangin, ug ang Dios magauban o magabantay sa inyong kinabuhi diha sa Saudi Arabia. Back to normal ta sa atong programa dinhi sa Sign FM, ilabi na sa mga awit makalangit gikan nining mao nga estasyon. Inyong ubos nga lagad, ubos nga higala, ubos nga sulugon sa mensahe sa Ginoo, kutob sa atong mahimo, kutob sa atong makaya, samtang aduna patay gininawa, buhaton nato kutob sa atong mahimo, nga mahimot ang Dios sa atong kinabuhi. Tingali doon na may dili mahimot nato ang mga taos katilingban, natural naman na mong ekson. Lamas na sa pagpangalagan. Apan kung tinupod kang tinawag, walay ni bisan kinsa nga makababang ison. Una nga, doon na tayo 12 ka mga alagad sa Dios nga atong isyuhan ng mga lisensya. Ato silang gibless uban ang tabang sa Ginoo. Kining atong katungdanan karon dili ni siya ordinary. Sa inyong pagdawat sa mga lisensya, hinumdumi tinawag o tinawag tas Ginoo, dili tinawag sa tao. Ayaw mo kabalaka nga walay ni bisan kinsa maka-underestimate sa inyong kinabuhi. Pasagdai sila. Kung adunay mo underestimate, kung adunay mo bully, pasagdai sila. Barugi o kupti ang saad sa Dios sa imong pagkatinawag, Ekson. Kay kung tinuot ang tinawag,
tinawag kita sa Ginoo. Adunay mensahe si Pastor Imogen Candelario, request ko song, Pastor, Labot by Victory Band. Thank you and God bless, Pastor. Ato ning i-play igsoon. Sa kasalanang nagawala pang sa'yo, nais ko Ano request ni Pastor Imogen Candelario from Saudi Arabia. Ang atong oras karon igsoon, alas 4:42 na sa kabuntagon. Adlaw karon nga Huwebes, pizza 20 sa Marso. Ako gipasalamatan ng Ginoo sa mga daghang mga challenge. Once again, ako gipasalamatan ng ako nga wife. Tungod kay niya itong labay nga Sunday Megsoon, talagang surprise. O ako gipasalamatan ang iyang classmate gikan sa may Binay nga naghatod yun sa panalangin. O niya atulo sa mga alagad sa Ginoo nga itong giisyuhan o mga lisensya isip mga pastor, mga evangelist nga magpagamit sa buhay na ito ng Diyos. Ako gipasalamatan ang tanan nga naghako sa kusina, sa tanan nga naghako ng sakripisyo aron mahimong malampuson ang bulaton. Ikan sa mga kabataan, sa ito makaigsunan din sa Balog, sa tanan makaigsunan diha sa Pilipigan, sa tanan makaigsunan diha sa Kasagangkan, mga alagad sa Ginoo, Pastor Nonor Arias, uban sa inyong pamilya, Pastor Arnolfo Villaganto, uban sa inyong pamilya sa mga kasilinganan, Pastor Argos Arias from Baco, Pastor Elsie Candelario from Toklong, Cavite City, Pastor Efrelmi Acabturan from Pilipigan, Pastor George Tanerio, Pastor Jinky, Evangelist Alejandro Paragoya from Palanas, Tanay City, Negros Oriental. O may Pastora Lovely Jane Candelario, ang ako nga kinamagulang ng anak, Pastora Imogen Candelario from Saudi Arabia. Yours truly, inyong ubos nga lagad o ganang tabang sa Ginoo, naghihatagan tag katungdanan o katungod linis kalibutan aron pagwali sa maayong balita alam sa katawan. Akong ipasalamatan ang ato nga former mayor kani ato mga kaigsunan sa ilang pagbisita atol sa atong celebration. Former Mayor Ronaldo Reconcepcion, Attorney Rene Arcidi, uban silang mga kaubanan. O pinta din rin mga kaigsunan, bisan si kinsa mga tao sa katilingban, udawat ni mga igsoon. Lamang ikaw ug ako dunay paghadlok sa atong Ginoo. Wala may gipihig. Ang atong denominasyon wala nagpiling title sa simbahan. Kung dili ikaw ug ako magkinaboy sumala sa balang kasulatan. Diya masairan sa usa ka tawo adunay paghadlok sa atong Ginoo. Muna ang atong mga alaga, ang atong mga kaubanan nga aming komitar sa katungdanan, isip pastor, isip pastora, isip evangelist. Walay bibisan insa nga makayaga-yaga. Hinumdumi kung ikaw ug ako yaga-yagaan sa mga tao, dili ikaw mao yaga-yagaan kung dili ang Dios. Dinhi sa atong programa hinumdumi kung si kinsa amo yaga-yaga sa alagad sa Dios, dili si sister, dili si brother, dili si pastor ang inyong giyagayagaan, kung dili ang Dios. Ay ang among giwali, dili ang among mensahe, kung dili mensahe sa Ginoo nga mo naghatag ka na itong kinhawa dili sa kalibutan. Tao sa akong kinabuhi, bisan kinsay mo underestimate na ko, ako ng dihangan sa itong Ginoo. Walay problema. Ang importante, ikaw nagkinabuhi, sumbala sa mensahe sa itong Ginoo. Sa
Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am M.A. Sensian Sapili ay salamat bumalik na. Ato sa pasalamatan ng Ginoo na sa ihang pagkamaayo biyatan gibalik gini sa ato nga live o gini sa FM radio na doon ay mga kakulian pero mikalit o balik mga kaigsunan ang FM radio. Usa ginakabalo nga doon ay ato mga kaigsunan ng inyong gibalik na magod pasto o niya yato pizza 16 may isurong anang Domingo sa hapon. Ako yung gituyok, pinagsag yung maigsun. Hindi ko may tinuura. Unang salamat sa Ginoo. Inigtan ng maigsun, dili ni buhat sa tao, kung dili buhat ni Ginoo. Hinumdumi, walay butang na dili mahimo sa Dios. Dili man mahimo sa tao, apan mahimo sa akong Ginoo. Mao nga ikaw ug ako sa imong pagkatinawag, ayaw ka handog, ayaw ka balaka, kay dili o dili gud ka maunsa kundo na kay Ginoo. Mubalik o basa ato basaon mo ni request ni Pastora Imogen Candelario from Saudi Arabia. Labod mga igsoon, when nagpadayon ang music ako ning basahon pagbasa ingon diri usang mga igsoon kaning kamuti gayon nga pamatud-an ninyo. Now, saan na ito pagpamatukod na tinuotang tinawag kung muundang ta? Maingon dun mga igsuon ang tao nga. Kung sa'y gisugod-sugod, kung sa'y inter, di ba? Mapuno makagiraya ka. Mapuno kagbuli igsuon. Padayon. Pasag na sila, kaya wala na sila mas makasabot sa ilang gibuhat. Wala ni sila mahibalo sa ilang gibuhat. Ingon si Jesus, amahan ko, pasaylo sila. Ay wala sila, nasayod silang gibuhat. Kung nasayod pa lamang sila silang gibuhat, nga ilang gidugsag si Jesus dito sa cross, dilito nila mahimo ay. Muna kung ikaw igsuon, kung tinuod kang tinawag, wow! Ang pulong sa Diyos, kanon ay kauban nimo. Kung kauban nimo ang pulong sa Diyos, hinumdumi, labaw pa na sa espadang dahil wala ta magsalik sa atong kinaadman, wala ta magsalik sa atong profesyon. Ako silang giingnan ang ato ang mga kauban naming dawat sa mga lisensya. Hinumdumi inyong ubos nga lagad isip hig ni ining mao nga organisasyon. Wala ko magsalik sa akong profesyon, wa ko magsalik sa akong nahuman na kinaadman sa kalibutan, kung dili nagsalik ko sa kinaadman nagkikan sa Ginoo. Kaya kung ikaw po ako nagsalik ka sa kaalam gikan sa Dios, hinumdumi si Jesus, nagpailog siya, nagpaubos siya, nagpugong siya siyang kaugalingon. Kaya niyang laglagon ang mga tao kaniadto nga nagbuli ni Jesus. Apan sa iyang himo, ingon siya, amahan ko, pasaylo sila, kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Kung ikaw o ako nasayod ka sa imong gibuhat, sa imong pagkatinawag, sa imong pagkapastor, sa imong pagka-evangelist, sa imong pagka magwawali sa mensahe sa Dios, hinumdumi ang imong giwali dili na imuha kundi mensahe na sa itong Ginoo. Amen ba? Akong pasahod pa ba? Mga igsoon, paningkamuti kayo nga kapamatud-an ninyo ang inyong pagkatinawag o pagkapinili sa Dios. Wow! Grabe. Pamatud-i ang inyong pagkatinawag o pagkapinili. Unsa may hinung, unsa may tinuod nga tubag ni anak nga mga pangutana, ipakita sa buhat, dili lamang sa istorya. It meaning to say, until now and forever, padayon ka mukupot sa saan sa Diyos. Kasagdaig ang mga tao mo underestimate nimo. Ang importante ang imong pagkatinawag nga alagad kas Ginoo.
Og ingon diri maigsoon sa unahan, og dili gayud kamo mapukan. Wow. Anong dili man ka mapukan? Kaya ang imong kisaligan, wa ka magsalig sa kinaadman sa kalibutan. Nagsalig ka sa kinaadman sa Dios nga langit nun tang amahan na magtag-iya sa pagkinabuhi. Ingon diri sa Filipos Kapitulo 3, versikulo 14, ang imong pagkatinawag ayaw lingi sa wala, ayaw lingi sa tuo, dapat diretso sa unahan. Kaya kung mulingi ka maigsoon, maingon mga sa pikas nga side, hilaw ra ka na sila. Inundumi maigsoon, kung maminaw gani ka sa palibot, o niya dili ka maminaw sa saad sa Dios. Si Apostol Pablo, wa say laing gipaminaw, kundi giya o mensahe Ginoo. Hello. Ang alagad sa Dios, ang tinuod nga mga alagad sa Dios, even siya mag-inusara. Hinumdumi si Jesus, kanunay lang ito siyang nag-inusara. Lamang pipili siya 12 ka mga apostolis nga mahimo niyang kaabag, mahimo niyang katabang, aron ang 12 ka mga apostolis makita unta nila ang gibuhat ni Jesus. Apan ang 12 ka mga apostolis maglisod og tugkad sa mga sambingay nga gipaabot ni Jesus niadtong mga panahon na. Hello. Hinunoa, nag-ilog na hinuon sila kung si kinsa ang ilho nilang dako ni atong mga panahon. Si Jesus, bisan asa siya, wa siya mag-inusara kay kauban niya ang Dios nga nagpadala kaniya. Maunga ang mga alagad sa Dios, diha nimo mahibalan, bisan asa siya sa tibok kalibutan, bisan mag-inusara siya, apan daghan siyang kauban, kay doon na siya mga anghel na kauban sa iyang pagpanaw sa kinabuhi. Maunga sa kahintag sitwasyon, bisan asa ka sa kalibutan, hinumdumi, kauban nimo ang Dios. Atong basahon, Filipos Kapitulo 3, versikulo 14. Kung ano na mo'y Biblia, di kinahanglan, di ka mulingi sa wala, dili ka mulingi sa tuo, diretso sa unahan, kay ang kadaugan kasiguruhan na alagyo sa Ginoo, wala sa tao, wala sa karitula. Imimba. Although doon namatay karitula sa diri, aron ta dili mahimong illegal sa kalibutan ato sa nga gi-comply ang takos ug angayan natong i-comply para sa katilingban. Ana ra man na eksa. E mag-unsa man maigsoon nga moingon ano ni na unsay dili unsay nuning ana pamatas kalibutan. Maumangani mga igsoon kadunay daghan kay mga patukuranan nga moingon nga sige ra gyud tag simba, sige ra gyud tag espiritu, di pa ba ta espiritu? Nakinahanglan matag pagkaon. Kining atong lawas maigsoon dapat ato sa ning ampingan. Unsa may gikinahanglan ani? Di ba pagkaon? Dapat balance ang atong kinabuhi. Balance ang atong pagpangalaga. Dili sa pwede nga ang para sa Ginoo kuhapon sa nato. Ang para kang sisar, para kang sisar. Ang para sa Dios, ang para sa Dios. Walay problema. Maunga ikaw ug ako, dihatag ako kaalam sa Ginoo kung unsaon nato pagbahig o pag-arrange ang panahon nga gipiyag sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ingon ang Filipos ato ning basahon. Filipos Kapitulo 3, versikulo 14. Sa kinabuhi ni Apostol Pablo maisuon, waagod siya magsalig sa iyang kaugalingong abilidad, kung dili nagsalig siya sa kinaan man o kepalo sa Ginoo. Filipos Kapitulo 3, versikulo 14. Atong basahon igsoon. Ingon din, busa nagdagan ako diretso kayon sa daganan aron maangkon ko ang ganti sa pagkatinawag sa Dios pinaagi kang Kristo Jesus ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Wow! Hinumdumi
si Apostol Pablo maoy dapat natong kuhaan ug maayong pagtulungan. Sa diha siya dinhi pas kalibutan, wa siya magsalik sa iyang kinadman, wa siya milingi sa wala siya milingi sa tuo, kundi diretso siya sa pagdagan aron maangkon niya ang kadaugan sa iyang pagkatinaw. Mao nga mga alagad sa Dios, mga pastor, mga pastora, ayaw mo pagpaminaw sa palibot, paminawa ang mensahe Ginoo ug ukti ang iyang mga saad nga ikaw ug ako tinuod nga tinawag sa atong Ginoo. Atong basaho ang pagbalik. Ingon diri mga igsoon sa bersikulo 14, Bursa nagdagan ako diretso kayod sa daganan aron maangkon ko ang ganti sa pagkatinawag. Ato na siya sabton, dili nato maangkon ang ganti sa pagkatinawag. Kung mulingi ka sa wala, kung mulingi ka sa to, maminaw ka sa side nga pikas nga side, pastor, mauni, maoy magbuot nimo. Ikaw may gitawag sa Ginoo, dili man sila. Naklaro, dili man ang mga marites, dili man ang mga himantayong mga organisasyon sa imong kinabuhi na kanunay nagbantay nimo. Pasagdai sila, iampo sila sa Ginoo nga nasayop sila sa ilahang hunahuna para kanimo nga alagad ka sa Ginoo. Amen ba? Pasagdai ang mga katawhan nga moan direstimi sa imong kinabuhi. Hangad nga to sa Ginoo, kay wala nila ang panalangin na sa Ginoo. Diretso kayo sa daganan aron maangkon ko ang ganti sa pagkatinawag. Maangkon ko ang ganti sa pagkatinawag. Sa Dios pinaagi kang Kristo Jesus sa kinabuhing walay katapusan. Kung ikaw o ako ang atong after, ang ato nga gipangandoy kinabuhi mo ay katapusan, ayaw paglingi sa wala, ayaw paglingi sa tuo, diretso nga to sa unahan, kay ikaw may nakahibalos ka maturan. Amen ba? Kung maluwi ta igsuon, usabot makagiyaga-yagaan. Amen? Eh wala may lain ang buhaton ang kalibutan, mauman ang pagpaluya sa imong pagpangalagan. Apan diretso igsoon, padayon, pangayo og tabang sa Ginoo, tagay ko kaalam, tagay ko kahibalo, aron kining mga taong nagpuli nako, nasayop sila sa ilang una-una nako. Ginoo, yes. O kana pamatud anak, hinaagi sa balang kasulatan ang imong pagkatinawag, tinuod kayon at tubangan sa katilingban. Amen ba? Doon na may mga sitwasyon igsuon nga naakas kalanganin, doon na may sitwasyon igsuon nga naakas kalisod, nakas kawaladon, nakas kabukat, apan kung tinuod kang tinawag, time will come, ikaw matuboy at tubangan sa Diyos. Dili ang mga katawhan na kanunay na nagbantay sa sayo. Amen ba? Ingon ang Mateo Kapitulo 22 versikulo 14. Adunay minsay o sambingay si Jesus. Daghang gitawag, apan jutay nga ang bibili. Dinis kalibutan, daghang nangandoy nga mahimong pastor, daghang mangandoy nga mahimong apostolis, daghang mangandoy nga mahimong founder, daghang mahimong mangandoy nga adunay katundanan. Apan ingon ang pulong sa Dios, diyotay na ibili. Ikaw na igsoon. O pamatud-an nga ikaw pinili, kay until now and forever, nagpabilin
sa saad sa Dios. Dili saad sa tao, ay ang saad sa Dios. Ikaw o ako sigurado sa iyang atuban. Atong pasahod ang mga Mateo. Ang atong oras alas 5 uno na maisuod. Sa gikaingon ko na doon na tay oras nga atong gilimit. Tungod kay doon na sa tay obligasyon sa university mga iso. Dili babag ang trabaho, dili babag ang negosyo, dili babag ang katungdanan sa katilingban. Lamang ikaw ug ako gihatagan sa kagawasan kung unsaon nato pagpahit ang oras ug panahon nga gipiyaw sa Ginoo sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Atong basahon ang 22 sa Mateo. Ingon si Jesus igsuon, daghan ang gitawag pero dutay ang gipili. Mao nga ikaw ug ako sa imong pagkapili pamatud-i nga ikaw tinawag o pagkinamit sumala sa mensahe sa atong Ginoo. Ingon diri ang 22 versikulo 14. Akong basahon. O gitapos ni Jesus o gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon kay daghan ang gidapit apan yutay ra ang gipili. It meaning to say, dinis kalibutan daghang magpapili apan yutay ra ang gipili. Manghinaot ko, matagusa ka na to, mangandam sa katungdanan o obligasyon nga gisamon sa Ginoo kanatong tanan. God bless everyone. Mag-ampo ta mga igsoon alang sa pagtapos sa pambulaton nga takna o kapit sa kabuntagon o mangtanawon balik ta sa itong programa magkauban gapon ang inyong kumuskalagad alang sa pagpaambit sa mensahe sa Dios nga may kalanong sa itong espirituhanon nga bahin. Ikaw o ako gitawag aron magserbisyo dili lamang sa tao kundi magserbisyo para mahimaya na to ang Ginoo. Pag-ampo ta mga igsoon. Labing kamhanan og may gugmaon ka nga Dios Aman. Salamat o Dios sa pribilehyo kay gayunan nga imong hatag kanamo. Salamat o Dios sa tanang mga follower og listening sa Sign FM nga naminaw nini mga takna kayan. I declare blessing, I declare prosperity, ang kadaugan kasiguruhan labaw sa tanan nga nagwas karon sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, ilagay na sa akong kapikas kinabuhi nga nasa Saudi Arabia, o sa among tulo ka mga anak sa akong ugangan nini mga dapit, o sa tanang makaigsunan dinhi sa Balok Lord, o sa tanang makaigsunan dapit sa Pilipigan, pinanguluhan ni Pastora April May Acanturan, o dapit sa kasagangkal o Dios sa pamilya ni Pastor Dono Arias, sa pamilya usab ni Pastor Arnolfo Viliganton, bisan pa man ni Pastor Argos Arias, Reverend Alejandro Paragoyan ni Aspalanas, bisan pa man sa kinabuhi ni Pastora Elsie Candelario o Dios, ako mga igsoon sa Maynila, o sa tanang mga follower og listeners sa Sign FM 95.3, o sa tanang mga viewer amahan sa Facebook Live Luzon, Visayas, and Mindanao. I declare blessing sa mata ko sa kanila amahan. Kupti o Dios ang ilang kinabuhi, ang pingi o tipigi kanunay sa ilang sa imong pagkamayo. Labaw sa tanan sa among station manager, Pastor Gideon Candelario, o sa iyong pamilya, ikaw magtagbok, mag-supply sa tanan nila mga panginahanglan. Labaw sa tanan, ang pingi ang among kinabuhi amahan sa imong pagkamayo. Dugog himaya, nga nalagyo kanimo ang tanan. Pinagi sa ngalan samahan, sa anak sa Dios o sa Espiritu Santo, ang tanan mag-ingon. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo sa samang takna, sa samang gayon, o mga alawa maguban-uban ta, pag doon lay wifi, o wala rin brand out din sa kabukiran, maguban-uban ta sa atong programa. Sa ngalan sa labing halagdo ng Diyos, o sa tipong persa sa kalangitan, sa ngalan usap sa atong station manager, Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usap sa atong general station manager, Reverend K. Ryan Makasaol. Ano usap ang iyong ubos malagad, ubos na igala, ubos nga sulugon, ubos ninyo nga amigo sa social media, sa Luzon, Visayas, and Mindanao, o sa laing mga nasod, o sa FM Radio sa 95.3 sa Tayal. Sa inyong mga radio, Pastor Sapri Candelario, manamit sa pag-ingon ang grasya sa Diyos o ang pag-ambit sa mga Espiritu Santo. Makaupan sa tanang mga bulaan, gikan ng rasaha ang atong oras, alas 5, 6 na sa sayong kabuntagon, mayong pagsikay-sikay, o ang FM Radio, padayon sa pagdalis sa awit makalangit. God bless everyone.